buntag Radyo Man Michelle, Radyo Man rin naata karon sa San Pedro Church ning syudad sa Davao. Kay atong tagaan karon isa ka masugid nga listener nga nagadala-dala gyud sa iyang radyo bisan pa man nagatrabaho siya diri sa church sa San Pedro. Ug karon guba na iyang radyo ug ato siyang tagaan sa atong sayo nga pinaskuhan. O karon ato na siyang dulon ug atong hinabion si Nanay. Nay, maayong buntag Nay. Kumusta? May buntag sad maayo man. Unsay pangalan nato Nay? Si Nineta Kibon, Taga-asa ganita Nay? taga Dapsa, St. John, Pana. Kumusta man kam Nay? Pila na makakatuig diri nagtrabaho Nay? Mga 7 na siguro, daga nagpito. So, unya Nay, kinsa man gid imong gipaminawan Nay? Siyempre, DXDC, ka ng mga drama nila nga gwapo kayo. Nganong DXDC man gyud Nay? Sa ganahan gyud ko ana siya nga Sa unsa? stasyon kanang sa mga sincerior. Usa gani ka oras sa muin diri? 5:30 sa buntag. Nya muli, Lawon, Nay. Mga 7 ana sa gabi. 7 sa gabi. So grabe imong duty diri no. Oh, yun. Nya bang naga-duty, nagapaminaw pug ka Gapamina pod. sa Drama, balita, ana. So kinsa may nailhan nato diha nga radyo man? Siyempre, nasa kanang Maria ni Abi sa Tambagi Kubi. O kana si Erwin. Us pila na kakatuig na minaw DXDC Nay? Yun na. Mga Si bata-bata pa ko atong panahon bata-bata na. pa ka. So pila na edad nato ron? Ko anak ko karon 5-6. So mga 20 years na, mga 30 Oh, years. mayon ana. Asa day ka bukid niya sa una Nay? Di na sa Bolton. Ya, Dapsa. nabalhin mig Dapsa ana. DXDC gihapon. DXDC gid to. Nagtrabaho na diri DXDC Oo, gihapon. DXDC. Dili basta-basta. Dahil dyan, ikaw among napili nga tagaan sa sayong pinaskuhan sa DXDC. Pero before ana Nay, amo ni ibubo na panalangin, gikan sa Ginoo, imo sa aming kantahan. Haranan sa amin ninyo Christmas song. So unsa may paborito nimo nga Christmas song Nay? Sa kato na lang Pasko na naman. Pasko na naman or sige. Okay na, ready na ka? Sige. Okay. 1 in 1, 2, 3, go! Pasko na naman, o kay tuli ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat na magmahalan. Ngayon ay Pasko, dapat na mag-awitan. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Dahil tayo ating pinakamimiti. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig siyang naghari. Yeah! Di basta-basta bugno kay tingog si ma'am. At dahil dyan, bubuan na tanako sa ato ang mga pa-premium nga gikan sa DSDC. Radyo Man, Ryan Aligado, o sa mo bibit. Salamat. Great you set. Og dili lang nato padugayon, og isunod na nato ang isa ka. Manggalang Grocery. Yay! Asa man ni may kaingon Nay? Salamat kaayo sa DXDC sa inyong maagang pamasko Yes. sa mga listeners sa inyo sa inyong istasyon. Sige. Og na ko'y sabiner kaning radyo, ako gining ampiyan maayo. Tambag lang ako sa mga naminaw. Paminaw lang gud mo para makadaog sa mo parihan nako. Yes. Nahanglan tutok lang gud mo sa DXDC kay wapo mo sila mga balita o ilang mga drama. Yes, kanang di gyud ba ibalhin no? Dili gud ibalik. Solid jud. Solid gud mo sa DXDC. Di basta-basta. Okay, mao ka to, Radyo Man Michelle and Radyo Man Erin gikan diri sa San Pedro Church. Kauban si Radyo Man Avi Rivera and Radyo Man Ryan Aligado alang sa pinaskuhan sa DXDC. Ako kini si Radyo Man Jenny Mamalias, Tatak RMN. Makarating